At tuon ako to kung kalubinhan dito kay mahal na kani kopras ba? Nanaman ko sa kalubinhan dayo. Oo ka. Mga lubi ako nirong pagtapukon kay mahal na kay ang kopras. Mantika ni mahal na. So kinahanglan na makabaligya ko kopras kay mahal na kay mantika ron. Di ka masilbi. Nya kani akong lubi palito na po yung nagbarato. Ako ning ibaligya jud mahal pod. Ako na ako na akong lubi. Ini akong mga lubi dili o. Sus. Ya, nah ada tu kan. Jutay man mga tapo ani. Ada ada. Karing dari ay. Pupun. Sulok ko. Balik na ko. Daghan ni. Di magsulok ako. Tangan ako ni ilhanan kay naaon niya mga tao nga pangaon niya ni sumailhan ra nako. Ilhanan. Ni. Na hindi mga ilhanan ako sa lubi. Wala katsak ko susan akong kalubinhan. Balikan na akong diri. Basig na po yung mga pulong. Hindi ako masaka kay mo siling kaulan dandog. Oh, daan na ako na diha. Wait! Hindi mag-ahaw sa mga nagbibiyak. Bawa. Ini buyosot. Ay! Sus! Salam niya akong kalubinhan diri. Kang, kajutay mga mabunga. Eh, masilbi niya akong lubi. Sus! Tono ni. Jutay rin niya akong lubi nalaron ba? Ulo naman ko. Balikan ako to. Ako tong pagtaan pa, basigdagan parang dito. Ako pagtaan. Balikan ako to. Hindi na tono ni. Jutay rin niya akong lubi madlaan ko. Sus, mahal na ba't ang kupras? Hindi. O ano ni? Tidak kailain ko ang tulog dito na pukul niya. Ito balikan ron. Hala! Wala akong lubi diha. Sus, tuluro man ito kabuok. Nah! Dagan ito batang mani bago pagani kong nagikan diri. Sus, naagin na. Gamang ilhanan. At patuno niya. Naganding kawatan rin. Ay! Sao naman eh? Di matunay pangitaan ako ni pumaagi. Sigurado ko balikan pa jud ni atong nangawat aning lubiha. Balikan dun ngita ko paagi. Basi ba kita ako lubi akong butangan rin balik ni sub para masakpan jud ako ni mutago jud ko mutago ko. Mangita ko lang lubi. Nah, kay lubi ari ya. Ani ako itaon. Nah, adik jud ni makobi ay kay wa may ilhanan. Ini ikan aku. Nih. Cepat ke buuk. Ini. Surti di perang kawatan ta. Di nang aku ni butang agilhanan. Kay ako ni bantayan. Kanang kawatan ron. Pamahal ko nga baagar na. Yakin ako. Kung sigurado kung di ko makita. Yakin ako. Di ko masado. Basta di ko makita ka ni. Lah, lebih kita apa kau dikuaon? Agina, kawatan. Sakpan juga rong kawatan ako. Sakpan juga ron. Dapot. Ako na po ng kuaon. Sura man ako ni. Saan? Sa berarti sura man. Puyuson. Puyuson na ako kadi madalay. Biton. Surat itu. Coba kalau usul berapa nih?
ikutan. Gukun pa, gukun. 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 Gukun.